Hi guys, maayong adlaw, managbo mi karon kay birthday ni Jovi. Ika 18 years old ni Jovi karon. Nya kinaraman sa atbang, sayon ra kaayo ang pagpanagbo. Nada ni ang mga batang bulingit. Taysa pa ha, taysa pa ha. Ako ang maguna dito ha. Ayaw mo pagtabo kay nay sakyanan. Yeah, madam kay karon ka. Dato sa mo ka kay wala pay kaon. Tubig ko no, Len. Len. O ako na tubig. Anak ko diri sa ilahan ni Angging, nakaligo na ko og presko na sadta. Nada ni si Papa Jose. Nya naanay daghan mga bisita. Adto ta sa kusina para makita natin doon kung ano ang niluto ni Angging. At saka naglitson din sila ni Angging. Doon gilitson oh. Naran si Doydoy oh. Si Auntie Mercy na adin ni. Siyang nagtabang-tabang danhi. Ade si Joy Joy. Napo ni si Madam Joy Joy. Wala pa naluto ang lechon. Si Auntie Mercy kay kukir man siya na bahala diha. Siya na bahala diha. Nada ni si Madam Joy Joy. Namahaw si. Ha? Namahaw naman ko. Taman pa. Kuan pa naman. Unya na tingubo na to angkol. Namahaw. Unya na anay naluto dani na spaghetti. Oh, naligo ko. Ano man di ay? Na-presko na kayo, tanawa. Oh, di ba? Nahuman na kagidit, wala pa. Human na. Naka-upload na ka? Naka-upload na. Human na kagluto sa fried chicken. Very good. Nagluto din si Madam Joy Joy sa fried chicken. Narani si Busing, Jongjong. Ano si Angging? Tugbong siguro ang din. Nagtugbong si Angging. Nag-upload ko siya. Nag-upload siya? Atong tan-awon diri ang lechon guys. Dako kaayo ang lechon ni Jovi. Ika 18 years old niya, more and more birthdays to come. Nada ni siyang kuldandan. Og naasa dani si Busing. Mga busbus na talaning bitsin. Kisa ni dani payag-payag ay Busing? Sa kanding ni. Dire kang Jongjong? Di lang nato ikuan ha, pakita ang kuan kana ang lechon kay bawal sa YouTube. Pero sa Facebook baya kay dili siya kuan bawal. Ambot ka ngano ka na sila, angkol. Asa kol dandan ni. Dako kayo ang lechon ni Busing, dako kayo ang lechon ni kuan Jovi. Di lang dyan nato ipakita kay datong niagi nga gipakita na ako ang lechon ginuko naglimited ang kuan video. Nya i-edit na pud dugay na pud kaayo ma-save, dugay na sad kay maka-upload. Mauna na. Panday madam. Bawal. Unsa naa ka nang ihaplas? Diya na doy ko. Diya butang doy. Tanda na doy. Dana ro na bahala mag-ingon sila asay kana ignag kita nga tiro. Oh. Kuan doy. Katong win. Nara mga manok di Jongjong dani oh. Dakan check mga manok nga mga pangtari ay. Datong niagi gikawatan sila diri sa kuan. Manok 12 ka hiniktan. Kana bitaw mga kuano, kana mga wat bitaw no. Shout out sa inyo mga kawatan mo. Panarbaho mo oy, ay mo pagsalig pagpangawat. No? Mura mo mga sikin sa tawhana mo. Pero kana mga ingana nga tao, dili nagadugay sa kalibutan, mga matay ra gyapon na sila. Mga kawatan, mga hilabtanon. Mugi nay pinakakontra pod sad nako kanang kawatan. Hilabtanon, di jud ko ganahan na. Kay ngano apang hilabot man. Paglihok, ayo pagsalig, pagpangawat. Gikawat. Manok. Nimo? Ni Jongjong 12 ka buok. Bago lang? Oo. Tiktan tanan sa man siya auntie. Hilisanan mo daw na. Naraw. Baboy ni siya. Baboy. Kanay para sa Paklay. Paklay. Lutoon ta ni gyapon dun. Ikaw ya po nagluto sa paklay? Oo.
Saan kaya pa magluto sa paklay? Kani unsa ni Luto ta guys. So tanghon ni siya nga pinamala. Unsa isa guldan na? Manok na Bisaya. Aga, Lami na guys. Miss manok na Bisaya. Di ara. Ako pang gipahumok kay gahit pa. Mm. Pagnaon dit yun, na may pansit yan. Ito na. Nangaon na mi. Nangaon. So pa man ko nagiatot tan-awa lagi ni tsura lagi nato oh. Unsa mo na ingon mo tala ni sa Pamahaw na diha. mga nakay. No? Grabe. Grabe kaya kung pagdako. Oh. Ha? Grabe kaya kung pagdako. Pag siya sa sumbang. Sumbang. Ginawa na lang. Pero pag mata sa buntag, ginuko, wa na. Di na. Nagdako kay ko da. Magsundo lagi ka. Dugda may yung Pan, Joy, alin Ha? eh, nalapoy sinugba, kaon ta sinugba. Nasa dapit. Ay, inas umuwi ako dumi. Hindi mo na sa dapit. Ha? Hindi nasa dapit kay sa dumi diha. Ah, ila dumi lagi. Ginawa na lang ag zumba-zumba pero sus. Na mo na mi diha niya. Unsa naman sa naa diha, Joy? Uban na ritsi, narao. Ay bahuta sa Joy, ali, misya. kaon, sinugba. Ali, Kaon ta kaon, sinugba, sinugba. asa dapit. Uban na ritsi, ila ila dumi. dumi. O, sige. Lah, sa Daghana pista, kayo guys. ang among kon, guys. Oy. Content. Dagan Daghan content unya puro panagbo. No? Puro panagbo kay pista man sad karon sa Sindangan, Talisayan, Misamis Oriental. Di bali dispiras karon sa Sindangan unya gabi na ay sinulog dancing man siguro dito sa kuan sa Sindangan nga court dito ra silang court. Nay sinulog ron. Oh, sinulog dancing. Sinulog dancing. Kana Madam Joy Joy kay murag bugnaw di kay na Madam Joy Joy. Ali hinay-hinay dana kay nakadigyas di ako dana kaganiha daw si Iba nakadigyas pud sa siya diha. Kaganiha. Ali na. Dana ra tagawas? Out dani. Dana raon na ilamin tao. Asa dani? Dani ba? Plaster kay kaangging dani oh na iya salasit oh. Nya naadin ni pod kaning isa di ara. Buha tagbaso kay para itagay tagkuan. Ante, naikok dani oh. Unsay pulutan? Guban si Ibang Amarati. Iba nga ado. Iba nga ado man. Naman to sila. Ali na mo dani kay tagay ta dani. Papa, ali na papa. Kanila to inomon papa kay naay timpla. Ayaw datong lugis kay ko dirog bagabaan kita dadto. Agpamista para makita ito sa kuan. Pamilin boy. Sindangan. Unsa man ka adlawag adto? Ugma ka or unya hapon? May lang uga-uga na ang dalan dito da. Di pa uga. Ikmote. Kanila ko royal. Kuai oh. Royal mo ha? Imo na iko sa royal. Imo na ting. Kun ana kay kanira ako. O na ante. Hoy. Ali mo sulod. Kuan na kay baso kay wet baso. Kana gyud amin Isa gyud. na tiga joy. Ang ate. Imo na, oh imo na ah. Nginom ta guys. Oh. Oh, nana dani si Ante Inday. Kagaba. Di man Jose? Ano Jose? Sapon man gyud. Sapon. Sapopo. Sila lilinto pa dito si Lilin kay murag naghi. Kani pa ba? Isa, duha, tulo, upat anak ni Carmelita. Lima may ang bata. Ang kayo na magwangan. Sa Cebu, nga din na paskwila. Babae. Ayaw ka mo na. Ay. Igagaw na. Diyan na sila guys. Muni ako mga assistant karon. Kaya ako may tig video. Di sila ang maghugas sa plato. Mama ni ako lagi ni ah. Ate ako lagi ka. Kika sa gawas na marig. Agi ka ni nasa gawas. Pagkato ka makapilit sa makapilit. Hala. Mumani ako gipangay sa imo ay ibaw nya imo gisuot. Ate ko makilabot ani ka to mamaning ulay pamaning kuha ka tong kapapalapit. Ha? Papa ni wala ni kuan. Ina iba nga ayo ba babasa ko mo. O kasi Pati pa man kaya magipay ka ba? Gusto ka mo? Nagsalan kasi nasalan? nagsala diha. Ate. Ha? Ate. Naa lagi. Gilutuan di kay salad kay buros biya ka. Bangkaan mo bro. Oh.
Lang, may bawa ka nakailis na lagi ka. Sige. Unya na dapat Hoy, karang, tuwa to sa warong. Magkatulugan kita na tanan. Hindi pa. Tagain na sa angking kayo. Ayun na, ipon ka ng kisip. Uy! Ayun na, isip ka. Kaya kang tarawan din. Sa ato ba, Mike? Ayun na, agsaysayan ka lang sa ano? Sa bol. Sige, tabang sa hugas sa plato dahil nato ka. Alat kayo lugan ikaw. Ato na siya. Yan na na si iba. Tabangan karon hugas sa plato si Madam Joy hugas naman dani. Hawal, madam. Kakapit sa madam. Oh. Siya sa kay Kagamay. Ano ni ah? Kagamay. Sisiw. Hoy, may gani ka nag-ilis sa mudaan kay diretso biyata sa kuan sindangan. Gani. Kay panagbo na sa tadito. Nya diretso din ta pan disco. Kay na may disco. Akabuang magininggi. Ano ka na buros? Okay na lang bulos kay magpandong ka sa kuan, magpandong ka sa itom. Di ba Joy? Oh, magpandong naman sa itom. Oh, guys. Dito na po ni Mambambam sa among mga uncle. Oh. Naiyon na biya ko daan. Ay, ti, banon ka na sila dito ni Auntie Nora, ti, oh. Oo. Ano na dito ka? Okay lang di sila. Nura ka gaski? Nora ka kaski. Nora ka upawon. Lura ta kasindangan, amo raman po ng karinte. Dahan tilangaw. Datong yagi ra ning langaw wa pag ininawa kay wana sad lagi. Nawaan na lang kuan. Ang kayaris ni anak to. Para ma-arrange na. Guwapa na kayo si Joby. Wala siya guys, mga spaghetti. Kanya. Di kay tabang ko na naging. Ay ako video nimo di. Signal lagi dato dan hindi man nga dakot. Kay Nako diha. ikaw na nung may walay video dani man nang atong videohan si Anggin. Jan ali Jan. Ato tanaw dito sa kang lilin kung napa ba ang litson tree kay para isulod na lang sa litson tree ang kuan. Litson. Kisa man to litson tree di ay. Ali Jan kay dili pa kadaog na si Jose kay pila sabay kusog na ni Jose. Jan Jan. Ali ba? Agpas. Amang kuhaon ang kuan litson tree. Kay murag kaganina pa ko nakakita sa litson tree pagkaligo nako. Yan na ay nagkuan dali sa internet nila nililin kay murag ambot lang og naon sa ang ilahang internet dili. Len. Naay litson tree diha da. Hulaman sa ha. Wala kay di mo na ato. Kisa ba tagya di litson tree? Ay, ali dyan. Nakabantay ko nga na ay litson tree. Kay dili man ko nagkaligo kay ganiha guys, da lagi. Jan! Ali, nara oh. Oh. Oh, tanawa. Aman. Sakto ginala to. No? Sakto ginaa. Ta kay litson tree na lang to asiya. Kay nagkuan man si Angging sa dahon. Ha? Iandam daan dadto kay para kuan. Tahlin ta. Ato na. Ako na ako te, belisin nga po. Ha? Adi na di, tanaw nga to di. Isa pa itisting mo edit sa naka-outro, bisig sa outro. Unsa may title nimo? Mao lagi title gyapon nimo? Gilis na sa naka-title. Ilahi pagkuan sa title kay ngano man naa nagilog gyapon. Unsa man na gitadtad ninyo dana? Wala man. Unsa ra man nga Totoo kuan? ba ato video kaya po lang ako di audio ko to mag-online do nagmanyanita kanina. Manyanita? Unsa man nga manyanita? Ang ganda. Kanta-kanta sa manyanita. Sige na, kita na ara na nato karon kung unsay violation dana. Ako kita makan akong sandilas. Pagka-perfect bagid. Tara na. Yan na guys, amo nang gihulaman ang litson dato sa ilahan ni Lilin. Kisa din natagya dyan. Ha? Tuto. Ya. Aw, naaman di ay di. Ato tanang gamiton. Igo raman dahil na siya hugasan. Ikaw. Sulod na dato ko. Ito na iba mo. Video na iba.
Oh, di ba? Perfect. Ang among lechon treasure. Ang among lechon treasure. Nandito yung friendship ko. Hari ka dito, Day. Siya ay Tagalog kasi galing siya sa Manila Zoo. Siya ay si Daniela. Ano pangalan mo? Ha? Ano nga pangalan mo? Sige ka, ako ang magpangalan sa'yo. Daniela pangalan mo. Ha? Si Gilord, dalaga. Si Bintoy, dalagita. Ito, dalagingding. Magpinsan sila, guys. Oh, magpinsan sila. Puro mga baji. Bajing buring. Di na dani nagdagkot sa kuan kandila kay para ang langaw dili magkaraw-karaw. Naajoy langaw. Dili kalikayan ang langaw. Oh, di ba maganda siya, guys? Tagalog siya? Di ba Tagalog ka, no? Tagalog siya. Baji rin ito, guys. Dalagang dalaga. Dalagang Pilipina. Oh. Mimi nakaw na? Iba! Iba! Ali Dani, lang. Kaya ko lang ang mana. Ito ka na kaniman. Awikan ulit eh. Na, ano? Ako na lang yung May taklay di. aha makuha ni ang kuan. Pinit. Wag kay kanpon. Oy, sunod pa rin hingaw. Ay, magkinamat ako kay Lang. sa mahugas. Ali na. Para di iba.
Mimi ako. Mau. Boleh mi tulog ko? Kinsa ini. Plastik kayo. Begangin na ako. Bilay man siya na siya. Kaon bitaw to. Ay, ikaw. Dito na spaghetti eh. Ha? Dito na spaghetti. Ha? Kaya ka na spaghetti? Masaya po mo kanina barahan ito. Kaya mo lula, babaw. Kanina buntag ba? Lamig yung planit. Saan na? Ha? Lamig yung planit ako. Sige ko pamaya ko dun. Ano yung paklay dyan? Amen! Nasipi ko. Ina ah. Wala sa tanghon. Purot na. Wala nga ako na sa tilo. Wala na ba? Babat yung katub. Ano lagi ini? Itong inalang dito. Nakatulog yan siya. Kaya mas papa.
Okay na ka, Madam Joy? Ha? Luwak, luwak, untik. Yan ang atas ko kay. Ang dami ko ng sabaw sa litson. Yahak na. Aram din na. Mabaylo ko mami, pabaylo ko niya. Di na ko siya tagaan, di ko pabayloon. Ganda niya. Mana ko Lami ang salad. Kaya suko kayo nagkan ayo. Salad lang. Kaya mo na, Joy? Kaya doon? Kaya sabi. Wala dia. Wala ba dia? Wala. Wala. Wala isa lang. Wala isa lang. Ha? Ako mag-prepare niya ni ate na lang yung tikuan niya. Hindi. Ano mo sila na di ay, pero may sige ko. Di ara man di ay diri ang lahi nga grupo di ay. Okay pa? Di ko. Oh, di ara man diri ako gipangita di ay. Wa maging maring alang-alang ako tanawa ra ko do. Uy ganina ra kay ka. Ako nagawat sa Kanina nakuha na sige, nakatag ninyo sa panik. Pero Gani. ako nagkaon. Ala. Sabi niya? Kuan, spaghetti. Salamat ha. Spaghetti. Thank you. Ano na impas siya. Boy, hindi ka na imo. Ha? Yan ang maghihatag. Ayan, mga na. Bailuan sa Dokalong Neck. Oh. Na. Dara? Dara. Oh, sige. Ipang de. Nagpagawas lagi ka, madam. Plaster kay mi dato bangko. Mamisa. Nanon kabayo dito sulod ko ba? Kaya ko ang horse. Ayun ang kabayo yatag. Taas liog na. Lugnik kuno rimon. Hindi may kwartahon ako sad. Unsa maning mga nanggi dahi nga kadagkog kwarta tag 7,000 ang simana unya. Wadiha? Ha? Palit na ko sa sa anak. Kok ba kok? Yan na ba? Ilabay sa Ha? Wala dia? Ay, lan. Amo na mo, papa na mo. Ano ka inom na pugaw? Katulog ya papa. Ato ni tatkan nang nek. Oo na. Ha? Ang saman? Ibulsa na sa. Ay, 100 bide. Dagay 100. Tama, wala ni palit ako kanila di. Palit ako. Pura man yan. Ha? May kuno. Lungnik nga ag panggidahik para ba mo? Hindi naman sila kahit. Mga bundakan nga mas prakata. Hindi na sila kahit. Sige na. Ali na mo din eh. Palit ka sa lungnik. Ipagbangka na sa cook me din. Ha? Bangka na ko. Agoy ako naman ipabangka sa cookie noon. Ay ko kuha na diya, di ako kwarta. Ay lagi pa wala-wala para di na mawala. Nagusok ka iba o wala? Buan yung masabot ko sa kaon. Gusto kasabot sa gikaon kagana ba gid ning gi. Anggeng. Wa kuno kasabot si iba sa gikaon. Ay, di ko ang ilo to. Nasulo ko kahit mo ako mataon.
Tama lang salad. Muna kaya nagpaspas ka magkaon sa panik. Spaghetti, apit ka o. Ano ba? Kaya ko naman palit kami. Sige, puto sa pa.